Mayong hapon mga kapobs, mayong hapon mga kapobs. Karon mga kapobs, na nasa taylaing video mga kapobs, na nasa taylaing vlog mga kapobs. Kauban ni akong asawa mga kapobs. Sa wakas ni Joey naging channel ni akong channel mga kapobs. Dugay gagani ko ni Joey mga kapobs. Karon lang mga kapobs no. Natahimuon nga challenge mga kapobs. So mag-challenge min duha. Na may tagsa-tagsa nga pangutana. Dayon kung kinsa di makatubag ani mga kapobs. Silutan. Oh no. Mo ni ato ang ipakaon mga kapobs kung kinsa di katubag so na limonsito, na sili, na paminta, luya ug ahos. Kung kinsa di makatubag ng mga kapobs. Mo ni ato ipakaon. So klaro kay na nga ako champion to dani mga winner to bani kay. Di-isik ra na pangutana. Sige. Isa may atong dugayan. Ato nang sugdan. Sige, kasi unang pangutana. Ito na pangutana. Ako ikaw. Sige, Pag-pick ta, pag-pick ta. Hindi, bato pek. Bato. Bato, pick. Bato pek. Ay, ikaw na. Katulo man. Katulo lagi. Bato. Bili ko. Uy, try to. Katulo gani ka. Isa, bato. Bili ko. Kaduhan ka. Katulo gani. Ang build yung una o Ang build gani. Di ang daw gani may muna. Bato. Ay, daw ka. Sige, pagutana. Sige, ako yung tanah ni mo. Sige. Easy pa ni easy. Sige. Unsay capital city sa Korea? Capital city sa Korea. Oh, 5 seconds ra ha. 5. Capital city Seoul. 4. Right. Wala si kakaon sa pangusada. Right. Sige, ikaw na po. Yung sa capital city sa India. Ano ni capital city sa India? 1, 2. Nakalimot ko! Capital city sa India. Nepal. Wrong. Capital city sa India. Unsa man? New Delhi. Pilde. Daon. First blood. Yummy. Pilde sa Barangay Tanod. Bait. Winner. Sana all. Winner. Sab. Ikaw. Sige. Kano po? 157 times 6. 157 times 6. Wait, kalkyoy. 2, 3, 4, Ha? 5. Basic. Uy, nagpala magkalkyo. Uy, pala ba nagkalkyo? Kaon niya. Sa itong vlog, wa talang sabot nga, way, pala ba nagkalkyo? O may rules. 5 naman. Hindi na ka, oh. Bombay for you. Kaya taga-India ka. Wa mata ni. India, Wa mata ta nagsabot og kanang way, pala ba nagkalkyo? Sa nagsabot ani, kumbay. Basic. Oh no! wow. Ako pang ka. Yummy? Pila ka lungsod ang ato ang isla sa Bohol? Pila ka lungsod ang sakop? Be. Wait, sa. 1. Usa. 2. Wait, Ulo. sa! 4. 47! 47 ka towns o usa ka city. How many towns in Bohol? Ay na. Google. Atong i-verify. Travel guide. There's only one city and 47 towns. Oh. 31 are along the coast. 18 and 17 are located inland. There are 1,113 Anong sa nalunod ang Titanic? Isura pa na international nga questions man sa history. Ano saan nalunod lagi ang Titanic? Katong kung panahon nila sa una. Nalunod ang Titanic. Wrong! Kalisod po na ng Titanic ang pangutanay. Ikaw, ano sa man nalunod eh? Mana di? Mo lagi na kalisod na question na na. Wrong time do ha. Oh, di, pwede ka. Ako may nangutana. Di kaon ka. Kira mo ay. Uy. Yummy. Yummy. Isa nagpatay nila pala po. Why nagpatay ni Jan? Namatay ra siya kay tungod sa sakit. Sino namatay? Wala na sa pala po. Namatay. Why nagpatay? Namatay ra siya tungod sa sakit ni Jan tungod sa iyang pagkuwangon. Are you sure?
nagpatay ni lapu-lapu. Okay, sabi nagpatay nila pula Be, po. panguto na to. Sige. Google. Be. Uy, kalibag ko siya nag-anda mo answer. Ha? Ano ba din siya kayo? Clarify, be. Naalagi nagpatay ni lapu-lapu. Sure ka? Kita lagi nagpatay nila pula po. Okay, lapu-lapu. Pero wala ibutang dahil diri sa kuano. Oh, wa na. Basta mo tanang nasakto ko. Di ko kakaon og parusa. Unsay tawag sa anak sa taong grasa? Unsay tawag sa anak sa taong grasa? Mangimos. 1. Wrong. 2. Ika, be. Sabi na anak. 3. Ang May grasa. answer? May answer? Oh. Ang grasa. Give up na? Di, bro. 5. Ang grasa. Bata, nagupod. Wa ka kayo ba? Sis, ang ano na. BB oil. oil. Kaon! Kaon! Sa pagkuha na bro. BB oil ito! Lasa naman siyang matiguwag na. Bata pa siya BB oil. Yeah. Okay, dahil. Sige ah. Ano na po sili ah. Oh no! Yum, yum, yum! Bugtong kini be ko ni. Tandaan be, di na ta mag-story-story kay lisod. Sige. Kini be. Ako na pa yung mga tanan na be. Unsa man na be? Kanang ingog duot, manginit. Pero pag ingog duot, manginit, Nga. ingog bira, magkabulingit. Unsa man na be? Pero unsa man na be? Buan! Kahoy, agi po! Sugnod! Sugnod! Be, ano ba na? Ano ba na? Sayop. Sugnod 1, lagi! 2, 3, 4, 5, sayop. Kana ba ingog duot, manginit, ingog bira, magkabulingit. Be. So na. Ha? Be ba ko basta ko muna una. Uy, ingon ako buwan. Ingon ako Basta dito. kay. Basta kay kana ba ingog duot, manginit, ingog bira, magkabulingit. So, galing na. 1, 2, 3, 4, 5. Puton, Pads! Hindi. Sige! Luwagon. Kaya bitin magduot mo anak. Nagluto bitaw. Init Uy, na. niya ka ng sugod, be. Gira ni mo na magkabulingit man kana mo. Anda, ang sugod, be. Di ka na mo sa kayo. Mainit mo na, be. Oh, yan. Ikaw mo kagawad naman ang gusto na. Ay! Ay, takto to ako. Ay, takto mo. Ay, takto mo. Ay, consideration to. Ay, natin consideration. Natin consideration. Uy, lagi na matumawagan sir. Dumutuma si Jo. Sagsaktob niya ko. Kari man. Ito kasi ko siya mga pundong sa Oh no! Unsay mahitabo sa puwa nga kalo kung matagak sa blong nga dagat? Ha? Kuha nga kalo. Unsay mahitabo sa puwa nga kalo kung matagak sa blong nga dagat? Ready? Awan! A Mabasa. two! Read ka kalo. Mabasa. A three! Mabasa good. Takto ka? Mabasa. Oo, sa mga. Nakakasang kudigo, no? Nakakasang kudigo. Basic na pangutan na. Wala isod na. Sana all. Yatis. Basic. Sige. Unsay answer niya? Kaluoy sa agta. Gibitay nga way sa. Deh. Kaldero! Kay Bako Aron! Kay ka ne. Unsay ihatag sa doktor sa nasakit nga langgam? Unsay ihatag sa doktor sa nasakit nga langgam? Unsay ihatag sa doktor sa nasakit nga langgam? Unsa man? Awan! Tambal ka. Kana konton birds medicine. Ha? Kapit na. Pero di. To. Tambal sa langgam nga niya. Yata ko sabay. Tambal sa langgam. Usa na di. Tambal sa langgam good. Tre. Pwede na po na hatagang pagkaon sa doktor. Di. Tambalan. Four. Usa ba sakto nga word ana? Yan. No. Medicine bird. Five. Time's up. Tilde ka. So na. Padalag. So na. Ako na. Hatakan og. Sabi ka sana. Di. Hatakan og. Tweetment. Tweetment.
Di ba? Ano ka? Kaan! Kaon! Kanang ahos! Kanang ahos ka na. Uy, Ahos mo day. uy, di mo na ahos. Kaon gani ahos unsa man dani? Uy, Ahos bitaw na. uy, traitor. Uy, Oh no! kaon. Angay. Kang. Sen. Ako na pod be, kaya napildi mo ko nimo karon. Yeah. Kaya napildi mo ko nimo. Ano ko pangutana niyo be? Makanser ba kani? Unsang isda ang mamusel? Be, unsa nga isda ang mamusel? 1 2 Unsa man? 3 Tuan. 4 Tiritit. 5. Nagawang sama. Ang isda nga mamusel, ang gitawag sa ang isda nga mamusel, Unsa man? isda nga bangos. Oh, ito sa Oy. bangos. Oh, mana isda nga mamusel? Mana ang isda nga mamusel? Bangos. Kaon. Silutan ta ka. Paminta. Uy. Paminta. Go. Paminta. Sarah ha? Ito na. Here you go. Tilaw Come isa on. ko no. Tilaw isa ko no. Og lami ba? Come on. Tingnan ko sila sa og lami. Mukhaon ko. Diba, kaya na. Lami lang. Unsay iningli sa kay nito? Ito? Kabisik ka na. Pang grade 1. Hmm. Star apple. Star apple, di Dai. ba? Tunday. Star apple bitaw. Di lang ba? Uy. Di ra ba star apple? Uy, di ra ba star apple? Ikaw, kaon. Hindi ka. Star apple bitaw. Di star apple ay. Ano Di lagi star apple. Star apple gani. Basic mo na. Search gare. Ano ang tawag sa English ang star apple? Ano ang English sa kay nito? Kainito is Filipino for star apple. Minus. Oy, ako ra kay joke kay Gado ka. Okay, mga kapums, sumanag itong games mga kapums, no? Na, dito may daog na to, eh. Ako ang tinuod nga daog mga kapos. Siya ang pilde. Better luck next time. Mga kapums, mabawas sa taso ng mga kapums na next vlog na to, mga kapums, natin sumkaan, eh. Kumanda mo ka kay mosan ka na. Klaro kaya na yung pagandaman na ito yung daog sa mga kapums, no? Okay? Yeah. Ang ba na to ang video mga kapums, no? So, sa ito ang mga sulit nga supporters, mga subscribers sa mga kapums, no? Salamat sa way po sa inyong pagsuporta. So, manghinaot ko nga, padayon yapon mo nga musuporta sa itong sa atong channel. Kung sa ako mga kami nga mga subscribers, mga supporters. So, Subscribe na mo guys. ayun taon kalimti pag-subscribe. Kung paliwag ang share sa itong mga videos, mga kapupno, para na sa pang-goodbye sa mga kapupno. Okay mga kapupno, so shout out ko sa itong mga sulit nga mga supporters, subscribers mga kapupno. Si Danyas, CMC, DJ Romel, shout out. Shout out. Ni brother, ug akong mga kabrada sa Cebu, si BJ Solo Gaol. Ug si Lordy, akong igso. Shout out nyo. Ug shout out sad ko sa akong igagaw nga taga Kandihay, si Ray Kagampang. See you in our next vlog mga kapobs. Bye. Okay.